Maayong gabi. Ako dahil si Zandel Kim Ibro sa Batsiliran ng Sining sa Pilipino. O aniya ako aron sa pagsubay sa amuang buluhaton nga mao ang paggamit o kaluhaan ka mga pulong na sinubuanong Binisaya. Ang una mao ang pulong ng hulagway nga paglitok niini H U L A G W A Y hulagway. Ug sa ikaduha mao ang pulong abrihi nga paglitok niini A B R I H I abrihi. Ug sa ikatulo mao ang pulong liog L I O G liog. Ug sa ikaapat mao ang inisyal nga sinubuanong Binisaya ang DPWH, capital D, capital P, capital W, capital H, DPWH. Ug sa ikalima mao ang pulong nga ampingan A M P I N G A N ampingan. Ug sa ikaunom mao ang pulong kadlawon K A D L A W O N kadlawon. Ug sa ikapito nga pulong ang pulong na pulo N A P U L O na pulo. Ug sa ikawalo nga pulong mao ang pulong kahayag K A H A Y A G kahayag. Ug sa ikasiyam nga pulong mao ang pulong bulak B U L A K bulak. Ug sa ikanapulo mao ang pulong kaputi K A P O T E kaputi. Ug sa ikanapulo usa nga pulong mao ang pulong dato D A T O dato. Ug sa ikanapulog duha nga pulong mao ang pulong tunghaan T U N G H A A N tunghaan. Ug sa ikanapulog tulo nga pulong mao ang pulong antipara A N T E P A R A antipara. Ug sa ikanapulog upat mao ang sinugpong nga sinubuanong Binisaya sa CHED, capital C, capital H, capital E, capital D CHED. Ug sa ikanapulog lima mao ang pulong butonis B U T O N E S butonis. Ug sa ikanapulog unom mao ang pulong ambulansya A M B U L A N S I Y A ambulansya. Ug sa ikanapulog pito mao ang pulong gugma G U G M A gugma. Ug sa ikanapulog siyam mao ang pulong gahom G A H U M gahom. Ug sa katapusang pulong
mao ang pulong Alindahaw. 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 So mao lang kato no ang ato ang kaluhaan ka mga pulong na sinubuan ng Binisaya. Daghang salamat.